Hulyo Biyernes, 23. niadto akong igagaw din na sa SPMC sa On. nurse station para lagi asikasuhon Ang death death certificate. certificate. Yan Anya. ingon man ang nurse station din na nga, ma'am, isitol usa ang bill nimo kaning pagka-confine niya para Ma-release ang death ma-release ang certificate. death certificate. So na settle ninyo. oh, nasitol mo. Pila inyo ang billing? Sir, 51,000. 51,000. So unsa pa may problema karon nganong di bang gyud ma-release ng death certificate sa imong igagaw? Nagsigimig sa kanaog sir sa dito sa taas sa ward sa nurse station. Ato mig medical record, mingon ang medical record nga ma'am, i-clearing ng bill niyo sa taas mo tong gisaka na mo sa nurse station. Ingon man ang nurse station nga, ma'am, paabot lang mo dito sa medical record, kay amo ning i-forward dito ang iyahang bill nga to prove nga Nabayad na. bayad na gyud siya. Settled na gyud. Oh, Okay. masettle na nya pag abot na mo sa medical record kinahanglan day ipasa nila sa nurse gikan nurse station ningon man ang medical record ng ma'am. Naay problema ma'am, ibalik sa ni sa taas kay Kay nga naman daw. naa daw kunoy kulang nga diagnose nga wala na butang sa doktor. So sa ato pa another payment na po siguro to? Ambot lang po ka sir kung sa ilang mga pamalakaw ningon ko ngano ingon ana man dapat kamo ang nurse station. Kisa may doktor anak kasamang Lorelei? Kani man daw si Dr. Harakan Ortimis. Harakan Ortimis o sa Oh. man na siya basig kuana Indian ba siguro na foreigner. Harakan Harakan ni sir lalaki man eh. Ortimis basig Ortimis ang pangalan ang apelyido Harakan. Walanganin po si Hapon. Basin po no. Basin po. Ya, Wa pa din mo na may mamad po ang doktor. Ay nakita nako kadali gahapon niya natunong man to O sa lalaki ni. lalaki. Lalaki. Sa man Natulong man to nga idara na o batanon? Batanon pa. Kasagaran man guna di batanon eh. Oh. Mga kana mga bagong graduate bitaw. Wala mi nagka-istorya ka natunong man to gahapon nga nagka-istorya mi sa cellphone ni Sir Joel. Mao ba? So sa lagtod karon ang doktor mo ay atong paabuton. Oh nya alas 10 pa minisaka sa taas sa nurse station. Ningon man ang nurse nga ma'am paabot lang mo ma'am ha kay nag-conference ang doktor. So gisabot na mo sir kay Lunes ting conference nila ningon Okay. ko nga hantod udto mag-conference. Wa gyapon. Wa mangyapon niya. Ila lang ginakontak, ma'am, ginatawagan na mo ma'am, di man makontak. Di makontak. Taon mingon Wa nimo pangayo ang number niya ni Dili Dr. sila Haraga. matag sir, ma'am, bawal mi mo. Dili mo hatag. Dili sila matag sa contact number sa nurse station o sa doktor. Sa Ningon doktor. mi sir nga. Kay "Tagain mayon na tatog. lang mi, ma'am, Mayon magkontak." tatog na kay number ni Dr. Harakan kay ako ang tawagan. Anong mo, wa man mi gitagaan kay pila mi nangay gahapon sir sa Mao contact gani. number. Pero Ano, sige lang. wa Okay man lang, okay lang wa kay number dia. So ang status karon si Dr. Harakan mao gyud ang karon ang problema nato. Oh, kay napa daw ko. Kay naapay diagnosis nga wa ma-appeal ni Dr. Harakan ngadto sa billing section. Oh, napaday. Murag ana ang pagsabot nako. Napaday angay pirmahanan na pod. Nana po'y permahanan si Dr. Harakan gyapon. Siya gyapon. Okay, sige. Mao Ana ba? ko gahapon nga, sure na gyud na nga sigurado na gyud na ugma makuha na mo na kay this certificate ra man gyud mo sa gagyango. Makuha gyud na mo kay kabalogon mo wa. Pito ka adlaw na gud na nahaya ron sir niya. Wa pa gyud bisag this certificate, wa pa mi kaadto og minteryo, wa pa mi kaadto og simbahan. So importante kayong death certificate para masintido po ninyo kung kano sa siya ilubong Mao o gani, sa sir, pagkinahanglanon ninyo nga mga assistants nga usas bagay requirements ang death certificate, di ba kasama? Mao gyud sir, tama gyud ka. Nya nga nung mangayo mi contact number, ma'am, bawal mi mohatag ma'am. Ma'am, sige paabot lang mo ma'am, ko hanto kanon sa ami magpaabot. Sige lang.